Subling nagrayot ang grupo sa mga batanon sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Kinibisan pa man nga gipailaw sa MECQ ang syudad. Ani ang balitang barangay ni Ethel Ipanag. Nagdinaganay og nilabayay og botilya ang makita sa viral video nga kuha sa usa ka residente sa nahitabong riot sa mga batanon niadtong adlawng Miyerkules sa kadlawon sa Makanhan, Barangay Carmen ning syudad. Sa mayaging bulan, ingon ani usab ang gidahimong kagubot sa maong grupo nga nagpalisang sa mga residente. Ay operation nato din ha. Uban sa atong Police Station 4, uban pud sa ato sa mga tanods, diani daghan gigit na didto operation didto. Naay mga bata nga nang rescue, mga bata nga nakuha. Gani ang uban nakuhaan og mga hinagiban. Nasaran nga mao lamang kining grupuha ang nagsamok-samok sa maong lugar. Matod sa mga residente, ang mga pulis ug barangay tanod lamang ginabantayan sa grupo una kini magrayot. Taod-taod na kuno kining perwisyo sa lugar. Nya mura bang nagkontra-kontra ni sila dari area 4 dadto ana ba. Pasalig sa Barangay Carmen ug kapulisan, padayon nilang tutukan ang maong problema. Hangyo lang pud namo sa atong mga ginikanan, especially kani mga bata ang mga involved ana. Ato ginang primero unang responsibilidad ang atong mga anak. So dapat kita gyud muna mo panton nila anak. Di na pud nato hulatan nga maabot-abot nga makasuhan ninon sa parental responsibility code nga ordinansa. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.